Mga kasama, kumusta? Kini gihapon sa Priscilla Raganas. Kini ang tulumanon nga maghahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuonan OFW nga nanimpat sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. BagOng Bayani. Padayunon ta karon ang suwatampo nga gipada gikan sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag sa ngana Giselle. Sa kasuko ni Papa, gipahunat ko kunya kung desidido pa kong mularga aron manapaho sa laing nasod o giingnan ko siya nga mopadayon ko. Ambot pa, bisag unsaon ako nga masuko kang Leo, pero kaan man ang akong tuot niya. Tingali, kay kihigugma lang kita ko siya. Tuod man, pinaagi sa kong kababata nga si Alex, nakalarga ko sa Manila alang sa training. Sa airport pa lang, pag-abot kid nako sa diyang gi-on ko ang akong cellphone. Aron pag-ready kung mag-contact na ang akong sundo. Nanawag si Leo. Iya kong gimahayan sa kalit-kaayo namong panaglagyo na wa man lang kuno magpahibaw kaniya. Nadanas ako sa tamis niyang mga pung ug naluoy kayo ko. Nilanat gud og hapit usa ka oras ang among pinagsulti ug wa na noon makasud ang tawag gikan sa in-charge sa accommodation nga misugat nako. Nanawag si Alex ug lagyan ako nakapangayo pa silent. Usa kay gayon ni Ana nakasa ako kung humanipya ako sa lecture kay gitupag ang tawag ni Leo sa cellphone. Langging, nag-lecture pa mi. Nigawas lang ka kadiyot, kay gitubag ako imong tawag. Bisang nag-lecture? Imo kinang gitubag ang nanawag sa imong cellphone? Ha? Oh, di apa ingon ako si Miss Dwayne. Kasi saligan mo, girl. Si Sir Alex? Miss Dwayne, nigawas lang ko kadiyot kay magtubag utak ko sa nanawag sa akong cellphone. Gidali na lang ako off. Saan na lagi ka, girl? Ala, dili manggod. Kabuutan na ako, ah. Puutan? Inagtaparusag na pala pa, girl. Mau ba? Stricto na kayo ang pagkakaran ninyo di Langging. O langging. Mao pasensya na kit ka, ha. Kuno sahay, dili ko makatubag sa imong tawag. Kaya ba yan ang buhat na Langging mo eh? Antuso na sagod nato, langging. Kung nga, kanusan ka. Gabi mo sa ilas. Hapit na. Kay priority line up man ko tungod sa akong backer nga lakas kayo sa mong agency. Si Alex nga akong kababata ba? Karon pala gani. Hindi ba gani ka disponibla? Pero pinagkaroon ka na pagkakaran mo Langging. Hello, Mama Josie? Giselle, nagmubusta man si Papa o kang dong Alex. Patrungon man kuno ka niya. Ang in-charge ko sa inyong accommodation din ha, mo'y nag-report niya. Oh, dili man ko na tinuod, ma? Tugaan sa tinuod, Giselle. Musulti na lang gyud ko nimos tinuod, Mama Josie. Nahibaw ko makasabot ka kay parehas ng babae. Si Leo manggod, ma. Pero ming wrong timing kun manawag. Asmelan, ay pagka-video na lang mo kung mauna. Basin unya og mahuman na ang akong tulo ka tuig nga kontrata, ma. Hapot lang yung timo, Giselle. Sa sunod, kung wrong timing naman daw ang ayong tumaga, o istoryahin na siya. Uy, mangluod pa lang og kung di na ko siya tubagon. Naarabot yung batasan nga luuran kaayo. Nag-ingon ng imong amahan. Kakuningon ana naman ang kuno ini nga nagpakaog ka na ni Dong Alex.
Mayo kay nagtinarong na ka. Kauman gid ka, girl. Bilin unta ka. Sorry, Miss Dwayne, ha? O salamat po kayo sa imong pagdisiplina na ako. Lo, wow. Good girl ang peg. Hmm? Good girl man gyud ko, good. Na in love lang ko, Miss Dwayne. Mautong medyo suhi. Okay. Good luck na lang sa iyong deployment para sa Dammam, Saudi Arabia. Salamat, Miss Dwayne. Swerte ka. Ilig-on kay kag backup girl. Badlungo na gani kay ka. Pero, di priority pagyud ka kay bisag napay daghan ng unanin mo. Dako gyud kay kog utang kabubuto ni Alex. Kay naagid siya kanunay nga nagtaban kanako. Giselle. Naawa ko na kunauna sa tabangan na himo ni Alex nga rin ako. Kung sama palang unta niya kabuutan si Leo. Tingali, malipayon unta kayo ko. Ni anak ko sa naiya, Alex. Mulargan ako paingon sa Dammam, Saudi Arabia kauban sa ubang mga aplikante. Good luck, Giselle. Sinugdanan na ka na sa katumanan sa mga pangandoy. Salamat kid kaayo, Alex. Natuman kini tungod sa imong pagtabang. Huwag niyo ko nimo pasagdi. Ni anagid mi sa airport kini sa Dammam, Saudi Arabia. Nag-iyahay na lami kuwat ani sa among mga sundo din sa arrival area. Ang uban, tuwa na. Gikuha na silang tagsa-tagsa ka mga employer. Oh, ayan na. Naanay arabo nga na ganito papel nga naipangana ko. Ako noolon, mauna ka na ang nagsugat na ako. Excuse me, sir. My name is Giselle from Philippines. Okay. I am the driver of Mr. Calib and expected to fetch you here in the airport. My name is Faisal. Giselle, are you single or married already? I'm single, sir, but have a boyfriend already. Okay. Just call my name, Faisal. Okay, Faisal. Like you, I am an ordinary worker of Mr. Calib. I am your boss. My name is Khalid. Welcome to Daman, Saudi Arabia, Giselle. Yes, sir.
Thank you, Sir Caleb. My wife is also a Filipina and she's working with me for her family in the Philippines. Oh, okay, sir. Then keep your luggage in the servant's quarter. Yes, sir. Faisal, Mr. Khalid. you take Giselle and sister to the room, okay? Yes, Mr. Khalid. Giselle, let's go. Let me handle your luggage. Thank you, Faisal. Just feel comfortable here in Mr. Khalid's house. He's a very nice person. Thank you, Faisal. One thing I assure you, you're really safe here. Medyo striktuhan si Sir Caleb. Pero buutan na siya sa akong tanaw. Ah, si Madam Kahangay ang asawa ko sa kapinay. Unsa kay patasan, no? So, ikaw din si Giselle. Tuo di ay. Bisaya pud ko. Ako ang imong Madam Clarissa. Taga Iligan City sa Mindanao nga akong kagikan. Mao ba, Madam? O dili ko gusto ha, nga magtinapulan ka din he. Kay basig magsalit kang kababayan rata. Wala. Dili yung taon, Madam. Uy, trabaho ba akong gianhi, Dam? Mao mo trabaho gyud ko unsay isang akong trabaho. Well, good. Mo ni gusto na ako. Hinaot pa unta nga magkasinabtanay ta ha, Giselle? Oh, Madam. Salamat, Madam. Oops. One thing pa nga gusto na akong imong masayran. Ug timan igi pinig maayo. Oh, unsa man na, Madam Clarissa? Dili ko gusto nga makigsulti kag dugay sa kumbana. Ilabi na kung wa ko dinhi sa bayi. Oh. Kinsay na sayod? Ug magkagusto niya ka sa kung gwapo kayong bana nga Arabo. Wala. Dili sa taon, Madam. Uy, Jesus! Gwapo ba kina kong bana? O kwartahan pa gyud? dili sa taon ko ingon anak, Madam. Uy. Ah, okay. Basta kiti maning akong gisulti. Oh, Madam. Og hoy, imong serbisyo din hibinayran. Maong trabaho kutob sa imong mahimo og ayaw gluya-luya. Nakasabot ka? Wa gyud ko magdahom nga igon adto bali ay ang kabati nga batasan ni Madam Clarissa. Kababayan raman unta nato siya. Mga kasama atong sundanugma, ang laing sumpay sa suwatampo ni Giselle, diniling atong kalumanon, BagOng Bayani. Kung doon ay kami sa bilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Escario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Giselle Daniusos Cabrera. Spinner Randy Tayat. Editor Lloyd Gabiana. Soundman Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Raganas, muingon. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.